Okay mga katugsok, may hapon diha kaninyo no, niya mi sa amo ang bridge karon na naikuan niya nami pagkahimuon ba kay medyo ni baha niya. Pasensya na mo kay nawadaan ako sa paglaom sa akong kanyang uyab wala na ako. Karon gusto na ko nga akong ipatapos kanina ng kinabuhian ning tulaya, pero para ninyo buhaton ako ang tanan mo ni mag agwanta na lang ko sa ako ang ginabuhi ani mga katugsok. Yan na sa ko yung mga amiga diri na diri paingon umbot ako mga ka-sister unsa kay buhaton na ni ron makatambag baka ni siya nako og unsaon ko nila pagtambag kay naglibog lagi ko sa akong kinabuhi karon mga katugsok no mao ni siya gingon lagi ko grabe ni gid kalisod. Pero pasalamat ko kayo nila sa ako mga ka-sister, mga katugsok nga kay nag-lima gid taon ni sila sa ako kung saon ako sa kuang kinabuhi. Gusto na kong iambak aning ako ang bugalingon aning breakdown nya dayon mulangoy ko anang gitawag nila og water district. Okay mga katugsok, pero para kaninyo ako gining himuon kay gusto ko nga naamo malingaw niya. Subscribe din mo sa amo ang ilang channel nga mao ni siya mga channel nila mga TikTokers gear. TikTokers gear ni sila. Pariha ra gyapon ako anya ako alahi lang ni ako kay channel sa inyong haragid ni sa kon channel mga katugsok Tutong Tugsok TV. Mao ni siya ako ang channel niya. Ay mo kalimot ha, kay labi na gud sa mga idol. Nga pasensya na gid mo mga katugsok ha kay mayo kay nagpaabot man man sila sa ang kauban usa niya ilalagi kong tambagan ug unsaon magisod yug ko susambot lang. Pero sige lang kay ako ning buhaton ang tanan para kaninyo ug unsaon ni masulbad ba kanina ko akong problema karon. Sus mo gini mga ka-sister na ko. Gusto lagi don talaga ko nga mo ambak pero salamat kay ko ninyo. Daghan kay salamat kay ninyo ha mga ka-sister niya. Unsa may atong buhaton para nga malibre ang akong kinabuhi kay gusto ko mo ambak ani laging tulay. Mag-TikTok. Mag-TikTok to. Ay gusto kanang uso ron. Bago may kuan na. Sige maapil na ko ana kay haron sad nga mailado sa ko sa TikTok. TikTok na ano siya na? TikTok. Ay TikTok. Ay ana maguna siya sis dili maguna siya magkaya na to kay TikTok man to akong giingon. TikTok kay mga kasis man ta. Okay ra kay no? Okay, sige tuloy ko hay mo tang ko problema. Kay mga katugsa ko, dira sa dang ako ading. Ako ang ano ko. Inabot sa mo. Are atulong to. Kayon giguani ambak ko. Dili ko maka-umman. Lang. Daghan man sa dili mo yo diri. Ayoko ko. Saan sulbat ng mga problema na pagkatiwayan na Ano dagalan mo to? Upload na. Okay. May coming. Yeah, siguro na. Okay, bala na sila wala. Oh, sige, diyan ka kare. Okay rin dito. Adere kare kay sintro.
Okay mga katugsok, mga human na din sa amo ang kuan niya, mao ni siya ay human sa mo ang shooting ron diri sa ko ang bahala na. Mao ni siya gitawag niya kato kasi ang mga naasal sa luyo mao toy akong mga kauban. Yan ang mga subscribers ko kato nga sige nagpadasig sa akong ginabuhi kunuhay. Para ninyo mga katugsok. Thank you, God bless ninyo amping sa matag usa. Shout out din ako tanan ako ang mga subscribers, supporter labi na gyud sa akong kauban nga na siyang dinapita mga daghang kay salamat o God bless kanila labi na gyud sa nagsuporta gyud sa kon channel Tutong Tugsok TV. Ayo mo kalimot labi na gyud sa mong main Janwa Mix TV Tres Bukak para kanako malipayon ang tao nga mawa ang kasulubon sa kalibutan aning atong gipuy-an. Thank you, God bless anang kaninyo daghan ug daghan kayong salamat supporter. Ako din inyong idol sa kahanginan problema pawagtang sa mga kalaay, inyong idol Tutong Tugsok TV. God bless. Ang ako sa ding anak nga si Chasmi Ross Tugsok. Mani siya. Atangin lang ninyo mga katugsok ang channel sa dani umabot pohon. Nya mani siya kong gingon nga sa adlaw-adlaw na ko nga gipahinganlan dili gid mo malikayan tungod sa mong kawadon bisig yun ani rami pagbabilin kapon ming lingaw og mulingaw og magpawa sa inyong problema haron kamo mga tawa. Okay guys, don't forget the subscribe and like to videos kong papa. Thank you. Tutong Tugsok. Okay.